Matahom nga kabuntagon mga kapaglaom. Atong hisgutan ni ining adlaw mao ang atong morning devotional nga nag-uluhan. Pagka mabination ug malumo nga kasing-kasing. Og ang atong teksto makita sa Efeso 4 bersikulo 32 nga nag-ingon: mapuanguron kamo ang usa ngadto sa usa nga malulot og kasing-kasing, nga magpinasayloay kamo ang usa sa usa. Maingon nga kamo gipasaylo sa Dios tungod kang Kristo. Tuguti nga ang pagkamalumo ug kaluoy nga gipadayag ni Jesus diha sa iyang kaugalingong bililhon nga kinabuhi mahimong sumbanan kanato sa pinaagi nga angay nato tagdon ang atong isig katawo. Daghan ang naluya og nawad-an og paglaom diha sa dako nga pakigbisog sa kinabuhi, diin ang usa ka maayo nga pulong sa pagpadasig og kaisog maghatag sa kusog sa paglahutay. Dili kita makasulti kung unsa ang maabot sa atong malumo nga mga pulong sa pagkamabination ang atong mga paningkamot nga sama kang Kristo aron sa pagpagaan sa pipila ka mga lulan. Ang nasayop mahimong mapabalik sa walay lain nga paagi kundili sa espiritu sa pagpaubos, pagkamalumo ug gugma. Sa tanan nimo nga mga kalihukan uban sa imong isig katawo, ayaw gayud kalimot nga ikaw makiglambigit sa binuhat nga gipanag-iya sa Dios. Pag mapuanguron, pag baton og kaluoy, pag matinahuron, tahura ang gipalit og gipanag-iya sa Dios. Tagda ang matag usa uban sa kalumo ug pagtahod. Kung ikaw adunay pagdumot, pagduda, kasina og pangabugho diha sa imong kasing-kasing, aduna ikawng buluhaton aron mainsakto kini. Isugid ang imong mga sala. Duol og panag-uyon uban sa imong mga kaigsuunan. Pagigsulti og maayo kalabot kanila. Isalikway ang dili maayo nga mga pasabot. Nga sugyot nga mahimong mupukaw sa walay pagsalig diha sa panghunahuna sa uban. Bantay ang ilang dungog sama nga ikaw sa grado nga nagabantay sa imuha. Higugmaa sila sama nga ikaw gihigugma ni Jesus. Ang grasya sa Dios maoy magagiya nga ang matag tawo makahimo sa pagbutang sa ilang mga kaugalingon sa dapit sa mga tawo nga ilang gikalambigit diha sa ilang mga kalihukang pangnegosyo. Kini maoy magagiya sa mga tawo aron nga sila magatan-aw dili lang sa ilang kaugalingong kaayuhan, apan ingon man sa kaayuhan sa uban. Kini maoy magagiya kanila sa pagpakita sa pagkalumo, pagkamanggiluloyon o pagkamaayo. Ang pagbaton sa insakto nga espiritu, ang pagkinabuhi sa usa ka balaan nga kinabuhi, mao kini ang ginapasabot nga mahimong sama kang Kristo. Tuguti nga ang imong kinabuhi pagadumalahan sa halapad, manggihatagon nga mga prinsipyo sa Biblia. Ang mga prinsipyo sa maayong kabubuton, pagkamabination o pagkamatinahuron. Magampo ta. Amahan namo nga balaan Dios sa kalangitan, mayong buntag na kanimo o Dios. Salamat sa imong pagkamaayo sa among mga kinabuhi. Salamat sa mga balasahon nga kanunay nagahatag kanamo og kadasig. Salamat sa pagpahinumdum Ginoo nga sa mga tawo nga nakasala kanamo nga kami andam kanunay nga magpasaylo nga na kanila. Tabangi Ginoo nga makita nila si Ginoong Hesus nga ni kanamo. Og ikaw magahatag kanamo og humble nga kasing-kasing. Og sa mga tawo pod nga among napasabo o Dios, tabangi pod nga kami ilang mapasaylo. Tabangi kaming tanan Ginoo sa nagahaduol na nga pagbalik ni Jesucristo nga kami pod mahimong magbinuutan og ilabi na makita gayod ang iyang kinaiya diri sa amua. Aron sa pag-abot niya o Dios, kami makatanaw gayod sa iyang dagway. Salamat sa pagtubag sa tanan namong mga pag-ampo o pagpasaylo sa among mga sala. Kay kining tanan among ginaampog, among ginalauman madawat. Sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amang luluwas. Amen.